Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Posibleng paulion sa nasod pinaagi sa extradition si Zaldico kung ideklara na siyang pugante. Matud ni Assistant Ombudsman Miko Clavano nga ma-extradite si Ko kung adunay na siya ginaatubang nga kaso. Sa proseso sa extradition, ginasurrender sa ubang nasod sa Pilipinas ang individual nga adunay panubagon sa balaod. Gipadalhan na si Ko og Ombudsman order aron magsumite siya og kontrasalaysay apan sa dihang gipadala kini sa iyang registered address, walay dumala sa pagdawat ni ini. Mato ni Clavano, magpadayon pagihapon ang paghukom batok kangko bisan wala siya isumiting tubag sa mga aligasyon batok kaniya. Graft, malversation ug falsification of public documents ang mga kaso nga girekomenda sa ICI batok kangko bahin sa maanumalyang flood control projects. Siko ang gituo nga nagpasulod sa pondo sa BICAM para sa maong proyekto. Kung makita sa ombudsman nga adunay husto nga ebidensya batok sa former congressman, ipasaka sa Sandigan Bayan ang kaso ug mo-issue sila og warrant of arrest. Posibleng iapil usab si Ko sa red notice sa Interpol pagadakpon og paulion sa Pilipinas aron adubangon ang kaso. Mingon sab ang kampo ni Ko nga nahadlok siyang muuli tungod sa giingon nga hulga sa iyang kinabuhi ug gipanghimakak nila ang tanang alegasyon batok kaniya. Ang kampo ni Ko niingon nga modasig siya moatubang sa mga pagpulong kung wala nay hulga sa iyang kinabuhi. Kini sa mga tong update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.